yuta. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Isulti diha sa kanasuran ang Ginoo Hari. Gihimo niya ang kalibutan nga malig-on aron dili gayud matarog. Nagadumala siya sa iyang lungsod uban sa kaangayan. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Maglipay ang kalangitan ug magsadya ang yuta. Mulanog ang dagat ug ang nagpuno niini. Magsadya ang kapatagan ug ang tanan nga anaakan nila. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Manglukso sila sa kasadya atubangan sa Ginoo kay nag-abot siya. Nag-aabot siya aron maghari sa yuta. Maghari siya sa kalibutan uban sa katarong ug sa kalungsuran uban sa iyang kamakanunan.